sakit ay kusang mawawagi. Idlat at tulog ay bababanglat sa langit, kasama ang mga anghel na nagsisiawi. Tunog ng trumpeta ay may langhala sa lahat ng mga bansa, at makikita ng mga mata ang nagniningning na dakila. Handa ka na ba sa pagdating ng mahilig? Ginaganap mo ba ang kalooban niya? Handa ka na ba upang tanggapin ang gantimpala? Suriin mo lang kung nagawa mo na. Handa ka na ba? Kay daming iniisip ang tao, sa buhay ay hindi pa makontento. Nais mo bang maging ganito ang mga gawa mo, na hindi ka lugod-lugod sa Diyos na may likha sa'yo? Tunog ng trumpeta ay may langhala sa lahat ng mga bansa, at makikita ng mga mata ang nagniningning na dakila. Handa ka na ba sa pagdating ng mahilig? Ginaganap mo ba ang kalooban niya? Handa ka na ba upang tanggapin ang gantimpala? Sabihin mo lang kung nagawa. Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang buktong bahandi. Pagbantay sa tanang panahon, kay ang pagsulay ikaw gustong pukana. Apan ayaw kabalaka, ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himo siyang bahandi, kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon, ang tao mabuhi dili sa panlamang, kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko, maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan, nagikutlo sa balaang kasulatan. Tandang butang may katapusan, mahanaw ang tanan, bisan kalibutan, mahanaw sa laman. Ang magpabiling ang pulong mo, dili mausap. Mayong buntag, mayong pagiguban. Welcome sa itong programang Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Sa itong pagsugod sa mga igsoon sa itong panag-uban, ato ning ablihan og sugdan sa mga pagdaig, pagpasalamat sa pagkamaayo sa atong buhi nga Dios. Ato kita sa mga pagkampo. Amahan na mo nga Dios nga makagagahom,
Dios nga mo'y tag-iya sa among kinabuhi ug Dios nga mo'y tag-iya sa tanan nga niya kanamo. Sa mga butang nga imong giandam, ikaw nga Dios mo'y tag-iya nining tanan. Ikaw ang Dios nga mo'y nagbuhat sa kalibutan ug nagbuhat sa mga butang nga naa niini. Imong gipial kini sa mga tao aron ang tao mo alagad kanimo. Ug niya kami o Dios aron sa pag-alagad kanimo. O dili kami makaalagad kanimo o Dios kung wala kami makatunan. O dili kami makakaton kung wala kami madungog nga mga mensahe gikan kanimo. Busa mapasalamaton kami nga imo kami gihatagag higayon aron kami makadungog sa imong mga mensahe sa ingon na may makatunan ug na may maikinabuhi sa among pagpuyos kalibutan. I declare blessing sa matag usa nga namati na minaw ug mihatag og panahon sa imong mga pulong. Nga wala gayoy mausik, wala gayoy himong kawang nga mga mensahe nga among madunggan kay ang imong mga pulong dunay gahom nga mousab mo bag-o sa matag usa namo kinabuhi ni atong mga tawo nga motuog modawat niini. Ug salamat o Dios nga tagaan mo kami kasing-kasing nga madinawaton matinuhon sa imong mga pulong ug naunay kalipay sa pag-apply niini. I declare blessing sa matag usa ka Pinoy-anan, sa mga amahan, sa mga inahan, sa mga kabataan ginikanan. I declare blessing right now in Jesus name. Amen og amen. Maayong butag, maayong pagpaminaw. Welcome sa itong programa ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Wala ko ka sugodayon mga kaigsonan tungod kay ang atong account ang Pulong Mo Kinabuhi Ko akong gipa-sit up sa akong pag-umangkon. Og salamat sa Ginoo nga nadali-dali ra pod og sit up. Dalaygon ang Dios nga naghatag og panahon higayon sa atong panag-uban. Mayo nga pagpaminaw, may pakiguban sa atong mga listeners sa Shiny FM 101.3 nga nanuka diri sa Sitio Kalugtugan, Barangay Sardenia, Malabuyok, Cebu. May butag mayo pakiguban ni Sister Christy og ni Brother Johnny diha sa Sitio Linao. Mayo nga pakiguban ni Brother Moses Cardente ug ni Brother Pedro Arsula. Good morning, good morning, good morning, good morning. Mga igsoon, kumusta kamo nining kabuntagon? Ako nagtuo nga naamo kanunay sa kalipay kalinaw ug panalangin sa Dios. Ang tao nga matinud-anon sa pamaagi sa Dios nga nagkinabuhi sa walay pagreklamo, panalanginan gayod sa Ginoo. Kagahapon mga kaigsuonan, wala ko ka-live tungod kay doon na may lakaw kagahapon o gabi na po may nauli mo na ngawa gud ko ka-live kagabi o niya kaganina ni sayo ko og live so good lamang ni abot ang akong pag-umangkon o niya mao ni sit up sa atong programa ang Pulong Mo Kinabuhi Ko kay doon na ko gipa-upgrade sa atong programa. Ang ato karong hisgutan mga kaigsuonan, may kalabutan kini sa kinabuhi nga ingon nga mga tinun-an ni Kristo, ikaw ug ako tinun-an ni Kristo, dapat doon na tayo nakatunan og ang atong nakatunan atong i-apply samtang naapatas kalibutan. Kay kun dili nato ma-apply ang atong nakatunan, lupig payway nakakatunan. Ako ning gitaytulan mga kaigsonan, mga gikinhanglan buhaton aron makasangyaw ang usa ka tinun-an ni Kristo ngadtos mga dili magtotoo. Ikaw ug ako para tas mga dili magtotoo. Sama sa giingon sa Biblia, ang mga matarong para sa dili mga matarong. Ang problema mga kaigsonan, daghang mga magtotoo karon o mga tinun-an ni Kristo. Wala mamuhat ngadtos mga dili magtotoo. Namuhat diha sa mga magtotoo na noon. Ora bag estudyante sa grade 1 mga kaigsuonan. Ang estudyante sa puro grade 1 nagtinudlo ay nga puro ngadtos grade 1 or kaha grade 6. Mga estudyante nga grade 6 nagtinudlo ay sa isig ka grade 6. Dapat adto mo tudlo sa grade 4 o grade 1 ngadto na sa grade 5. Ubos mga level. Dili kay magunay og tinudlo ay nga pareho ra silang gitudloan. Murag mura ba og kanang dunay mga tawo manggod nga naglantaw og salida o niya naghilalis ra noon sa usa ka salida. Kay ngano man ang iyang gipanugilon ang katurpong tawo nga nagtan-aw sa maong salida. Ang imong imong suginlan katong mga tawo wa gyud kalibutan sa imong nakitaan para murag excited pod ba
Ato ning hisgutan mga kaigsuonan kay mao man ni tagaan atong pagtagad kay daghan karon mga kaigsuonan nga mga Kristohanon. Adto na noon makig Bible study sa iyahang isig ka Kristohanon nga pareho pod nga giwalihan sa pastor. Kung aron magamit ang ato ang tinuod nga pagkatinon-an, ang ipakita diha atong gamiton ang atong mga nakatunan sa mga taong wa poy nakatunan. Mga yung buntag no, maayo nga pakiguban akong tagaan og pagtagad ang inyohang mga mensahe, may pangutana og may mga request gikan ninyong tanan atong tagaan og pagtagad diri sa atong pagtulunan ang pulong mo kinabuhi ko. Maayo nga pakiguban, maayo nga pagpaminaw ni Gmart Villanoca. Maayo nga butag Pastor Gideon. Salamat sa Dios sa atong kadaugan sa matag usah sa mga Kristohanon. Dalaygon ang Dios nga mabati usab kanamo ang iyang pulong request song dili kabayran. Salamat sa tugtog Pastor. Shout out sa Santo Negros Aligado family watching from Pulilan, Bulacan. Ato pagtagad mga kaigsuonan ang awit nga gi-request diri sa atong panag-uban dili kabayran. Mayo nga pakiguban o good morning ni Ramil Sabatin Wagdos. Pasalamat. Namatod pa sa atong igsuon mayong buntag Pastor, shout out sa akong mama diha sa Prosperidad Agusan del Sur watching from Bukawi, Bulacan. Maayo nga pakiguban, maayo nga pagpamati ni Maribik Lakay Patiris. Hello Pastor Gideon, morning. Dako kaayo kalipay nakapaminaw na pod ko sa pulong sa Ginoo. Bisan naghinay-hinay og pamuso ka. God bless Pastor og sa tibok mong pamilya. Naninda mog puso. Pero kung hinayon mga kaigsuonan, maglain man pong hinayon pasahon. Paspasan na lang. Kaayuhan nga naangkon ko. Dili kabayran. Mayo nga pakiguban, mayo nga pagpamati ni Marlene Garganera og ni Elsie Candelario. Maibuntag ninyo diha day. Og ni Mary Rose Villarreal Laginon. Pastor request kog awit makalangit Pastor sa ngalan mo by MG Flores. Salamat and God bless. Nag-anang naunta ako kahulo, apan gisapnay mo ako o Ginoo. Inana ang Dios mga kaigsuonan nga usahay murag mahulog kas kaloyahon, mahulog kas kagulanan. Pero ayaw gyud tuguti mga kaigsuonan nga ang mga buhat ni Kristo imo na lang kalimtan. Dili nato kalimtan ha ang mga buhat ni Hesukristo. Unsa may mga buhat ni Hesukristo nga dili nato kalimtan? Ang iyang mga sakripisyo. Ikaw ug ako gipalit og gibayran ta sa dugo ug sa kinabuhi ni Kristo. Dili nato nakalimtan nga ikaw ug ako dili na kita mo'y tag-iya sa atong kaugalingon. Busa ato ning ampingan o gamiton sa paghimaya sa iya ngalan nga mo'y tag-iya niining tanan. Maayo nga pagiguban ni Chay Chay Chokero, maayo nga buntag Pastor, maayong buntag ninyo day Chay Chay. Og Sister Nars Boyan, maayong buntag sis, kumusta mo diha sis? Ato igsuon nga nanukad sa Bohol. Og si Lorena Traya, good morning Pastor from Davao City. Request ko Pastor, kadtong kanta nga ngalan ni Hesus wala nay gikinahanglan pa. Kinindot sa to no, diha kang Hesus wa nay pangitaon pa. Okay. Ni Mary Rose Villarreal Laginon, maibuntag og Susana Pablio, maayo nga buntag Pastor Gideon og sa tanang anak sa Ginoo. Kumusta Pastor? Dalaygon ang atong buhi Gineos. Okay ra gyud mi diri sister, nagpadayon sa pagpangandam alang sa mangong buluhaton. Labi na karong Marso, tayo pa pero makaingon putang dool ra. Kay matud pas uban, pila ray badbad sa adlaw ug simana sa matag bulan. Makaingon bitaw ta mga kaigsuonan sa atong pagpuyos kalibutan og dili lang gyud nato unaw-naon bisan ang ato ang edad. Makaingon tang dali ara gyud ang mga adlaw
ug mga panahon nga kita magpuyos kalibutan. Mo nang naay mga mensahe nga dapat datong ampingan kay ang atong kinabuhi mubo lamang. Mayo nga pagiguban, mayo nga pagpaminaw ni Mereros Belieres, no? Salamat kaayo sa imuhang pagkamakugihon. Alang sa tanan nato mga kigsuonan, ako kamong gidasig sa pag-share sa atong nga programa. Kay kining atong mga programa mga kigsuonan walay laing gisgutan kundi ang mga pulong sa Dios nga may kalubutan sa atong pag-alagad sa iyang ngalan. Awit makalangit mga kigsuonan, akong tagaan og pagtagad sa ngalan mo. Diri lamang sa atong panag-uban ang pulong mo kinabuhi ko. Okay, ako asa nga pabuton kay mura og ni taas man. Murag nawa sad. Nawa gyud. Wala may tingog ning kuana. Ako sang ko anong check upon ha. Ari kos usa. Kung motingog ba? Motingog man. Pero ari dili amang man. Sige ako ra nga. Sa ngalan mo, di man mo tingog. Mangita ko kuan ha, kay basig sa ilan na yung recording nila. Sa ngalan mo. Kidi ara di ay. Okay. Mayo nga pagiguban, mayo nga pagpaminaw ni Jean Gilimar Sampero. Good morning, Pastor. Request kog song Ulan sa Panalangin, watching from Pakuan, Lalaverta, Negros Oriental. God bless you more. Kasagaran ako mga kaigsuonan nga makadawat og mga request awit makalangit kining Ulan sa Panalangin. Naagi diha dapit sa Negros, diha sa Gihulngan, diha sa Lalaverta, no? Salamat kaayo sa inyohang kinabuhi. Kanunay nag-ulan ang panalangin sa Dios. Maayo nga pagiguban ni Nicanor Sodaria. Good morning, Pastor Gideon, watching from San Francisco, Agusan del Sur. Sister Alsula Bernadette, maayo nga buntag, Pastor, og sa tanang viewers, dalaygon ang Dios. Request ko Pastor Labod. Kumusta diha kasis sa Laguna? Ako orang andamon ang inyong mga request ha. Ani akong doon na mo'y mga pangutana, pwede ra gyud nga atong tagaan og pagtagad diri sa atong panagduwa. Matod pa ni Nars Buyan, gracias sa Dios, Pastor Gideon, okay ra gyud kaayo. Salamat sa Ginoo bisag usahay na ay mga masinatian nato nga para nato dili ta moangay apan bisag magkinaunsa dalaygon kanunay ang Dios sa siya maayo kanunay. Di ba no? Magkinaunsa man, importante anak yapon tas Ginoo. Di importante buot ipasabot nagkinabuhi yapon tang matarog balaan sa nga tubangan. Si Gina Kamahalan, good morning. Mato pa replay lang kay hinay ang data. Okay. Replay lang yun ha kay ang atorong gikinahanglan nga makatunag madunggan mga kaigsuonan mao kining atong kana bitong magamit ang atong pagkatinon-an. Ikaw ug ako tinon-an ta ni Kristo. Bisan kinsa katong nagtuog midawat ni si Kristo dapat ibutang nato sa atong naunang kasing-kasing. Tinon-an ta og dili ta membro sa usa ka karatula kundi sakop ta sa lawas ni Kristo.
ako mahimo kang anak sa Dios. Kung ikaw mudawat usali kaniya nagtagantag ako mahimo kang anak sa Dios. Ug ako bidawa bisali kaniya aduna ko'y ako kaya ko anak sa Dios. Ug ako bidawa bisali kaniya aduna ko'y ako kaya ko anak sa Dios. So kita bidawa bisali kaniya aduna tayo ako kay kita anak sa Dios. Ug kita bidawa bisali kaniya aduna tayo kay kita anak sa Dios. Sa ngalan mo may kaluwasan, sa ngalan mo may Mayong pakiguban ni Caridad Abad Solar o ni Carolina Mundano. Good morning, Pastor Gideon. Request ko, hindi ako nagkulang. Hindi ako nagkulang. Watching me kon Quizom Villa Balete. Kay hindi ako nagkulang. Akong tagaan nagpagtagad ha. Awit nga gimong gi-request dere. sa ngalan mo may kabaguhan, sa ngalan mo may katapukan, sa ngalan mo Jesus, sa ngalan mo Jesus, sa ngalan mo may kaluwasan, sa ngalan mo may Mayong pakiguban ni Intoy Gadaingan. Maayong buntag Pastor. Shout out sa taga Sabunutan, Marilog, Davao City. kabaguhan mo Jesus. Atong igsuon nga nanukad sa Japan. May butag ni Rilin. Asa man ni pagbasa? Gisod man. Blessed morning everyone watching from Bacolod City. May butag ni Samuel Hilo Senior. Good morning ninyo diha ang Dios magpanalangin. Bidawa bisali kaniya aduna Mga gikinahanglang buhaton aron makasangyaw ang usa ka tinun-an ni Kristo ngadto sa mga dili magtotoo. Kitang mga tinun-an mga kaigsuonan ni Kristo ang ato gyung sangyawan katong dili mga magtotoo. Mo ni tagaan atong pagtagad. Awit makalangit nga gi-request diri mga kaigsuonan nga matud pa sa atong igsuon katong sangalan ni Jesus. Kompleto na sa tanan. Okay. Ako ning kantahon awit makalangit. Bisan asa akong makaabot, bisan asa ako padulong ang balaan. Ugamhanan mong pangalan kanunay kauban, kanunay nagtagbos panginahanglan. Sa pangalan mo Jesus, kumpleto sa tanan, kaluwasan kadaogan, diha kanimo gagikan.
walay makulang ka na mo, basta't ang ngalan mo sandigan. O Jesus, bayaon ko ang ngalan mo. Ang kalipay kadasi kong katagbawan na alang kanimo, na mo makapalagan ang pagtuo. Kung maog paglaom ko gikan kini kanimo, pagdaig pasalamat alang lang kanimo. Sa pangalan mo Jesus, kumplito sa tanan, kaluwasan kadaogan, diha kanimo gagikan. Walay makulang ka na mo, basta't ang ngalan mo sandigan. O Jesus, bayaon ko ang ngalan mo. Giyahi ko, gigunitan mo pag-ayo, tag-iya ka sa kinabuhi ko, ipangga mo ako. Ugi mahal mo pag-ayo, busaan niya ako, aron sa pagdaig sa pangalan mo. Sa pangalan mo Jesus, kumplito sa tanan, kaluwasan kadaogan, diha kanimo gagikan. Walay makulang ka na mo, basta't ang ngalan mo sandigan. O Jesus, bayaon ko ang ngalan mo. O Jesus, bayaon ko ang ngalan mo. Wala tay laing bayawon kunili ang ngalan sa atong Ginoong Hesus. Awit makalangit ulan sa panalangin diri lamang sa atong panaguban ang pulong mo kinabuhi ko. Sa kinabuhi ko. Si Junabel Loreto Palacio, good morning Pastor Gideon, watching here in tindahan sa Bugasan, diri sa Poblacion Cortes, Surigao del Sur. May buntag, maayo nga pagkiguban ninyo diha, ilabi na sa mga tindero ug tindera, ug siyempre mga kaigsuonan sa mga customer diha sa Bugasan, diha sa Poblacion Cortes, Surigao del Sur. Ang pagdaig ko. Maayo nga pagkiguban ni Romel Sabatin Wagdos. Maayo nga buntag Pastor, shout out sa akong igsoon diha sa San Francisco Barangay 5 og Purok City, Jubilin Avelos, no? Si Sister Alsula Bernadette, in God grace Pastor, okay ra jud. Nihinay-hinay na nagsinag ang adlaw, pero napagyod ang ulan, ginagmay Pastor. Pero sa ubang lugar Pastor, luoy kaayo, lapaw sa balay na ang baha. Bitaw no, labi na sa Antipolo, sa Marikina, mo na usas mga lunupanan. Sa una pag yun na, labi na sa Kainta, no? Padayon lagi natong iampo, labi na gyud ang atong pangulo ug ato ang mga opisyal sa atong nasod. Padayon natong iampo nga matagaan gyud nilag solusyon ang maong problema, ilabi na sa mahitungod sa pag-ulan.
Si Intoy Gadaingan, happy watching, happy listening, good morning. Og ni Ani Laginon Koimi, maayo nga buntag pastor na minaw mi diri sa Bugo, Sulungod, Lalabartan, Negros Oriental. Si Joel Maguan, good morning pastor, may buntag. Og si Nars Buyan, matod pa, o Jesus, bayawon ko ang ngalan mo, nindot ang mensahe makalangit. Pastor Gideon, mas nindot ko na ay karaoke -1 unta pastor aron dili ra ma-memorize. Bitaw no. Sagdi lang ihatag gina sa Ginoo. Si Joel Maguan, salamat pastor kay naminaw na pod ko diri. Kay salamat kaayo diri sa Jinsan. Si Jose Pino Paran, maayo nga buntag pastor Gideon og sa tanang kaigsunan diha kang Kristo, minaw lang ko samtang katrabaho. God bless pastor. Ampingan mo sa Ginoo brother Jose Pino Paran. Oras sa itong programa alas 10:27 ato ng tagaan og pagtagad ang paghisgot sa pulong sa Dios ug ako kamong gihangyo og gidasig sa pag-andam una sa tanan sa inyong hunaon nagkasing-kasing nga ready kayo sa pagpamati ug wala makadisturbo sa inyong pakiguban sa itong programa. Ug ako nagtuo nga ang tanan na ay Biblia ug kung mahimo mga kaigsuonan ablihin ninyo ang Biblia diha sa Kolosas kapitulo 4 1 hangtod sa unahan. O Jesus, salamat sa pag-antos mo sa cross. Igabalik ang pagdaig ko, diha lamang kanimo sa kinabuhi ko, kasusuday kun ka. Kay sama sa ulan, ginabubuang gugma mo, sama sa adlaw, musidla ka sa kinabuhi ko, sama sa ulan, ginabubong panalangin mo, dawaton ko. Ako kamong gidasig mga kaigsuonan sa pagpadayon sa pag-share sa ato nga programa ang pulong mo kinabuhi ko ngadto sa inyong mga kailag higala, ilabi na gyud sa inyong pamilya. Si Ching Bindiho, maayo nga buntag pastor og matud pa dinhi tambok ko. Murag dili kay klaro. Matud pa good morning pastor. May buntag tambok ko, maayo nga pagpaminaw. Murag makalitan masan ko nga murag pagbasahon bitaw. Tambok ko. Mao gyud. Tambok ko. Sige, anak na lang yun. Si Ilma Lagmay Agarto, matod pa good morning Pastor Wasing from Gizon. Okay. Atong tagaan og pagtagad mga kaigsuonan ang paghisgot karon sa pulong sa Dios diha sa Kolosas kapitulo 4 bersikulo 1 hangtod sa unahan. Og ako kamong gidasig kung doon na mo'y mga pangutana mahitungod sa mga pulong nga atong hisgutan, mas maayo hinuon para ato ang matagaan og pagtagad. Kolosas kapitulo 4 1 hangtod sa bersikulo 6. Ang mao nga sulat ni Apostol Pablo dunay usa ka konteksto nga ato karong hisgutan, mga pahimangno. Kini pahimangno mo gunay usas mga bantayanan kay mao ni mohatag nato og kana bitaw nga panalangin og dili nato mahinumduman, dili sad nato makabot ang panalangin. Diha sa bersikulo 1 hangtod sa bersikulo 6 may atong pagabasahon. Mga agalon, ayo ha pagdumala ang inyong mga ulipon ug hatagi sila sa angay kanila. Hinumdumi nga aduna usab kamoy agalon dito sa langit. Bersikulo 2, padayon kamo sa pagampo og pagmabinantayon uban ang pagpasalamat sa Dios. Pagampo usab kamo alang kanamo aron ang Dios maghatag kanamo kahigayonan sa pagsangyaw sa iyang mensahe og sa pagpadayag sa tinago ni Kristo kay mao kini ang hinungdan nga nabilanggo ako. Busa pagampo kamo aron isulti ko kini sa tin-aw gayod ingon sa angay kong buhaton. Uban sa kaalam pagmatngon kamo sa inyong kagawian atubangan sa mga dili magtotoo ug pahimusli ang tanang higayon nga anaa kamo uban kanila. Kinahanglan nga ang inyong sinultihan kanunay makapahimuot ug makapadasig aron makatubag kamo sa husto sa mangutana kaninyo. Ang Dios magpanalangin kanatong tanan ni mao nga mensahe nga ato karong patalinghogan. Sa bersikulo 1 mga kaigsuonan, sumpay ni siya sa
Kapitulo 3. Mga igsuon kos Ginoo, Kapitulo 3, no? Sa Kolosas Kapitulo 3, gikan sa 18 o niya hangtod sa Kapitulo 4 versikulo 1 nga naghisgot sa relasyon sa usag-usa. Di naghisgot mga kaigsuonan ang mensahe sa Ginoo diha sa relasyon sa usag-usa, nagsugod diha sa magtiayon sa bana, asawa, sa mga anak, og sa mga ginikanan, og sa mga ulipon. Og pag-abot diha sa versikulo 1 sa Kapitulo 4, naghisgot siya sa mga responsibilidad og sa mga katungdanan isip agalon. Ingon si Apostol Pablo, kamong mga agalon, ikaw og ako mga kaigsuonan, mahimo biya gyud ta nga kana bitang amo kay panalanginan biya tas Ginoo. Ato nang klimon ha, ato gyud nang klimon. Dili kay magsige na lang pug tag pangamo. Ako sa una sultihan ta mo mga kaigsuonan. Sige ra gyud ko og panarbaho, sige ko paboy, delivery boy, truck delivery, dayong construction, delivery na pod, pamid na pod, pamid naman, paboy na sad. Sige ra gyud ko ana niya nag-family driver. Hangtod nga ipadaygan ko sa Ginoo nga mag-eskwela og Bible school. Daghan to kayong mga pagsulay, daghan kayong mga moingon nga Pastor si Gideon, way kapuslanan nang iyang eskwela kay mukaon rag baboy. Daghang mga pagdaot. Wala ra ko maminaw. Pero nakadungog ko. Wa ko minaw pero nakadungog. Wa na ko tagda kanang pulo wala bitaw paminaw, wala na ko tagda. Normal man na mga kaigsuonan ko sa Ginoo. So ang nahitabo mga igsuon ko sa Ginoo, nagpadayon ko atog eskwela hangtod nga nangamo na sad. Nangayo ko sa Ginoo og kana bitaw gamay nga panahon. Ko Lord, kanang pwede lang ikaw na lang akong amo. Ana ba? O niya kanang wala na ko'y laing sundon, wala na ko'y laing alagaran ko nili ikaw. Mga igsuon kung mangayo tas Ginoo, dili gyud niya ihikaw. Mao nay giingon sa Biblia, dili ko kamo hikawan. Ihatag sa Ginoo nga wala nako mangamo. Wala nako manarbaho, wala nako magpaboy, wala nako mag family driver. Wala nay tao mga kaigsuonan nga musugo gawas lamang sa Ginoo pagkanindota. Wow. Gihatag sa Ginoo. So sa panahon nga ikaw panalanginan, dili na ikaw suguon sa tao, ikaw na'y musugo sa mga tao. Wow. Panalanginan man ka. Miingnon na nimo ang mga tao, Brad, pwede ka ugma kanang wa kay trabaho ugma, pwede ti ka sweldohan. Pertinindota no? O niya na pasidaan ang Ginoo. Kung kita, ikaw ug ako, ato nang klimon, mahimong mga amo. Okay. Kanang magpatrabaho, ikaw na'y magpatrabaho ba? Dili kay kita mo'y magtrabaho. Nindot kung kita'y mo patrabaho, mga kaigsuonan kay nagpakita na nga daghan na ka nga takos na ka nga mo manage, takos na kang mo dumala. Wow. Pero kung ikaw mo'y manarbaho, dili pa ka takos mo dumala labi na sa mga panalangin sa Dios. Kay kanunay ramang kang nag-agad og tao unsa imong buhaton. Ingon din mga agalon, ayuha pagdumala ang inyong mga ulipon ug hatagi sila sa angay kanila. So kitang mga Kristohanon mga kaigsuonan sa panahon nga panalanginan gyud tas Ginoo. Panalanginan man gyud ka. Di man gyud mahitabo nga di ta panalanginan lagi ta. Kay wala mo anhi si Jesus mga kaigsuonan nga maglisod ta. Kundili aron makabaton tag kinabuhing madagayaon. Pero kinahanglan mga kaigsuonan, before na ihatag og ipiyal sa Dios, tan-awon pod sa Ginoo ang atong kondisyon sa atong kasing-kasing, kung takos og angayan bata nga kapiyalan. Pero kung dili pa takos og angayan, dili pud ta angay magbagulbol, dili pud ta angay mga kaigsuonan maluya.
damor hinuon tang mapaubsanon ug mapailobon. Kay ngadtos unahan pasination gyud kas Ginoo sa iyang mga pulong. Diha sa Episo Kapitulo 6 versikulo 9, iyan ning gisulat usab dili lang sa mga Kristohanon sa Kolosas, gisulatan usab niya ang mga Kristohanon sa Episo. Ug matud pa sa Episo Kapitulo 6 versikulo 9, kamong mga agalon buhata usab ninyo kini sa inyong mga ulipon ug ayaw na kamo panghulga kanila. Hinondumi nga kamo sila pulos ulipon sa Ginoo ug wala siya'y pinalabi. So doon na magoy mga agalon, mga kaigsuonan nga hulgaon niya ang mga trabahante nga taktakon unya dili na patrabahoon. Dapat kitang mga kung kita na masay tawag anak kanang ikaw nay mga agalon bag-o matatong kaon pero nganong yungit magko ani usahay gyud mga kaigsuonan mo ka gyud ko ani nagay mga panahon mga kaigsuonan mo ka ko muna nga mintras sa wala pay programa makaka na lang usay. sige padayon ta mga kaigsuonan ha. Ang agalon ikaw nga ug ako pasination gyud na sa Ginoo. Kita pasination ta sa Ginoo mga kaigsuonan nga panalangin. Buti pasabot mahimo nga masinatian nimo ang nasinatian sa uban. Kana bitaw ikaw nay manugo dili kay kanunay ra kang gisugo. Ikaw nay mamalihog dili kay ikaw nay siging gipamalihogan. Di ba? Pero asama sa miaging simana mga kaigsuonan nangita kong mga tao nga mo'y akong patrabahoon kay medyo murag miaging adlaw pagyod dili magyud ako kaya lang gud pero murag alkansi ko kung ako'y mo trabahong ako ra usa. Pero kung daghan ko mga tao kanang murag dili alkansi murag ginansya gyud ba dili kay murag ginansya gyud. Muna nangita ko og mga tao, inaunsa man pagpangita nako. Sayo pa alas 6, alas 7, suroy ko mga kaigsuonan. Saon pagpatrabaho mga kaigsuonan hubog man. Sayo pa alas 7 nag-inom nagtuba. Labad na kunog ulo. Ang usasad, wa po na ako maabse. Wa gyud ginansya ani. Wa gyud ginansya. Ako ra gyapon nagtrabaho. Pero dili gyud pareha mga kaigsuonan kon daghan ang magtrabaho. Daghan magtrabaho naagyoy mga makaingon tang lahi o dili gyud pareha ang ginansya. Sige. So, usa sa mga gitambag no, usa sa mga gi-advise sa Biblia nga alang sa mga agalon kanang magpatrabaho mga kaigsuonan dapat dili ta manghulga. Una sa tanan, ato gyung ibutang sa atong kinabuhi, kita ang hiimplo, kita ang sumbanan, kay kita ang nagsunod Kristo. Ato gyung ipakita nga kita mga Kristohanon ug dili kalibutanon. Usa sa mga gitambag ni Apostol Pablo, ingon siya dinhi, hatagi sila sa angay kanila. Hinumdumi nga aduna usab kamoy agalon didto sa langit. Aniya tudloan taon saon pagdumala. Usa sa mga pamaagi aron makadumala ta sa mga tao, mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Kinahanglan nga ang atong sinultihan, ang atong binuhatan, ang ato ang panggawi kana bitang makadiyos, dili kanang makarelihiyoso, makadiyos sama ni Jesus Christ. Pag-abot sa bersikulo 2 hangtod sa bersikulo 6, mga panghimangno ni siya alang sa mga tinun-an ni Jesus. Ikaw ug ako tinun-an ta ni Jesus. Ang tinun-an ni Jesus, tinuod gani nga tinun-an ni Jesus, nagbuhat gyud na og nagkinabuhi sa mga pagtulon-an ni Jesus. Ang tinun-an ni Jesus mao katong tawo nga nagtuo.
ug ang tawo nga nagtuo nagbuhat sa mga buhat ni Jesus. Mao gyud giklaro sa Biblia nga dili nato kalimtan. Bisag asa ta, manaa matas Pinoy-anan, manaa matas atong trabahoan, mga kaigsuonan kos Ginoo, dili nato kalimtan nga ikaw ug ako tinun-an ta ni Kristo. Ang tawo tinun-an ni Kristo, tawo siya nga nagtuo ni Hesukristo, tawo nga migdawat og mintuo ni Jesus. Ug ang tawo ni nga mingtuo og midawat ni Jesus, mga kaigsuonan kos Ginoo, mga tawo nga nagkinabuhi sa buhat ni Jesus. Mga tawo nga nagbuhat sa mga buhat ni Jesus. Unsaon nato pagkasiguro nga nagbuhat ta sa buhat ni Jesus? Una sa tanan, ang atong gibuhat kinahanglan makit-an usab nato nga mao ni gibuhat ni Jesus. Ug ang tanang gibuhat ni Jesus wala niya ililong nato, kundili mga kaigsuonan ihang gisulat sa Biblia aron ikaw ug ako makabalo, masayod nga mao ni buhat ni Jesus. Sa ingon maotoy ato ang sumbanan, maotoy atong sundon. Now ang buhat ni Jesus, mga kaigsuonan kos Ginoo, gisulat ni Apostol Lucas dihas kapitulo 4 18 hangtod sa 19. Mao ang pagsangyaw sa maayong balita, mao ang pagsangyaw sa paghari sa Dios. Iyang gisangyaw, iyang gisugilon, og iyang gitabangan ang mga tao aron makalingkawas, makabatog kagawasan, aron masiguli ang ilahang kahibalo, ang ilang pananaw. Maunay gipakita ni Hesukristo nga mga buhat nga angay natong paningkamutan nga atong makatunan. Si Jesus miingon diha sa sulat ni Apostol Juan kapitulo 8:31 nga nagpakita nga mauni iyang basihanan og ila, mauni iyang basihanan sa pag-ila sa mga tao nga iyang tinun-an. Hinumduman nato, mga kaigsuonan, ikaw ug ako nagpabautismo ta dili aron mahimong membro. Pero kung nagpabautismo ka aron mahimo kang membro sa imong simbahan, sipyat ka. Sipyat pod ang nagbautismo nimo, utrosad ka nga sipyat pug ka. Mao na nga giklaro diris ato ang programa ang pulong mo kinabuhi ko. Magpabautismo ganita dili aron mahimo tang membros karatula. Kundili mahimo tang tinun-an ni Hesukristo ka mao nay gipakita ni Kristo sa Biblia. Unsay giingon sa Biblia? Mateo 28:19. Kinahanglan ang tanang tao himuong tinun-an ni Hesukristo. Bautismuhan sila sa ngalan sa Ama, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Human gani bautismuhan dapat tudloan, mga kaigsuonan kos Ginoo. Nya kinsa man pod ang mutudlo nila? Mga igsuon kos Ginoo, katong mga taong dunay katakos sa pagtudlo, dunay gasa sa pagtudlo. Ug ang tawo nga gitudloan dili maayo nga mamatay siya nga magpabiling tinun-an, kundili mahimo na usab siyang magtutudlo. Dili maayo, mga kaigsuonan, ang usa ka estudyante nga magpabiling elementary, high school, college, balik na pug elementary, hangtod mamatay siya nga sige rag eskwela. Dapat mahimo na usab siyang magtutudlo. Og ang giyang gitudloan, mga kaigsuonan, dapat kato na pong mo eskwela pagka elementary, or kaha kung i-assign sa secondary adto sa high school. Dili kay manudlo siya, mga kaigsuonan, at tupod siyang isiga magtutudlo. Ang problema, mga kaigsuonan, sa tao mao ni nahimo ng Kristohanon. Siguro ikaw na, ako nahimo tang Kristohanon. Ang pulong Kristohanon gipakita sa libro sa buhat gikan sa kahimtang tinun-an. Sa unang higayon, ang mga tinun-an gitawag nga mga Kristohanon. Buot gipakita, mga kaigsuonan, sa libro sa buhat nga sa dili pa ka mahimong Kristohanon, nahimo kang tinun-an ni Hesukristo. Ug timan-i ang tinun-an ni Hesukristo nagbuhat sa mga buhat ni Hesukristo. Nagbuhat sa mga pagtulonan ni Hesukristo.
Buti pasabot naa na say nakatunan. Kung ikaw Kristohanon o tinunan ni Kristo ang imong nakatunan, asa man imo na itudlo sa mga tao pod nga naay nakatunan? Maghilalis lang mo ana. For example, estudyante ka. O niya, nag-eskwela makaro grade 6. O niya ang imuhang gitudluan, imo ra pog isig ka grade 6. Dapat ang imong gitudluan katong naapas ubos. Mura ba og kanang naglantaw mog salida? Okay, naglantaw mog salida. Ang imong gisuginlan, ang imo ra pog isig. Kana ra pong isig ka tawo nga naglantaw og salida, pareho mo naglantaw og salida, unya ihay mog suginlan nay. Ang mahitabo ana, maghilalis lang mo ana. Ang problema sa Kristohanon mao ni, ikaw og ako Kristohanon na ta. Ikaw og ako tinunan na ta. Unya naamo diha sa buluhaton dapat nga musangyaw ta sa ato ang mga igsuon nga dili magtotoo. Ang problema kay nag-Bible study, ang isira po ka estudyante, ang isira po ka Kristohanon. Ang may tabuan na, unsaon man pag-uswag. Dili man nimo matrin ang imong kaugalingon ngadto sa imong isigataw kung ang imong gitudluan natrin na pod sumalas imong nakatunan. Unsaon nimo pagtrain ang imong kaugalingon aron mas mutubo ka, aron mas mulambot ta, mga kaigsuonan. Atong gamiton ang atong kaugalingon, ang atong nakatunan, atong gamiton ngadto sa mga taong wa pugyoy nakatunan. Kay diha damor ta makakaton. Makakaton ta unsaon nato sila pag-atiman. Makakaton ta unsaon nato sila pag-agak. Unsay angay natong itudlo, unsay angay natong isulti, unsaon nato unsay mga gikinahanglan natong buhaton aron makasunod sila ni Kristo. Ang problema, kung ikaw nag-Bible study, unya ang imo ra pong gi-Bible studyhan, ang priharasad nimo, usaon aron mga usaon pagkahimo nimong epektibo. Nya post dayon ka sa social media. Gusto kang motubo? Paghimog Bible study sa mga taong dili magtotoo. Maunay pamaagi aron magamit nimo ang imong pagkatinunan, ang imong pagka-Kristohanon. Mauna nga unsay giingon dinhi? Tanawa. Bersikulo 5, naama mo'y Biblia diha sa Kolosas kapitulo 4 bersikulo 5. 6. Uban ang kaalam, pagmatngon kamo sa inyong kagawian at tubangan sa mga dili magtotoo. Ang problema sa mga Kristohanon, nag-ihanay, indiganay sa ilang kaugalingon ngadto sa ilang isig ka Kristohanon. Yang usapod mo balos sad, ang usapod mo balos. Dapat kitang mga Kristohanon, mga kaigsuonan, atong ipakita nga Kristohanon ta dito sa atong isig tao nga dili magtotoo. Uban sa tanang kaalam, pagmatngon kamo sa inyong kagawian at tubangan sa dili magtotoo, ug pahimusli ang tanang higayon nga anaa kamo uban kanila. Kinahanglan nga ang inyong sinultihan kanunay makapahimuot ug makadasig aron makatubag kamo sa husto sa mangutana kaninyo. So dunay tulo ka mga mensahe nga gisulod ni Apostol Pablo ni ining pulong pahimangno ug kini alang mga kaigsuonan sa tanang mga magtotoo. Ingon sa dinhi, una, mga igsuon ang gihisgutan pagmatngon. Ang pulong pagmatngon mga kaigsuonan,
ato ning responsibilidad. Nagpakita ni siya sa pagkamabinantayon. O niya, aron mahimo tang angayan o takos nga mahimong sumbanan sa mga dili magtotoo. Kinahanglan mga kaigsunan kaantigot ang mo eksamin sa atong sinultihan, sa atong mga nabuhat, sa atong mga batasan, atong eksaminon unsa may atong nabuhat, nasulti sa mga dili magtotoo, ngadtos dili magtotoo. Katong mga dili magtotoo nga kauban nato, kauban ninyo diha sa inyong trabaho, sa inyong eskwelahan, sa inyong trabahoan o sa inyong negosyo, o bisan asa ta, dunay mga taong dili magtotoo. Unya kabalo na magyud ta mga kaigsunan, ang taong dili magtotoo, wa gyud na sila'y kalibutan. Ang taong walay kalibutan, magpataka raman na silag sulti. Moabot ang panahon nga magpataka lang na silag daot. Daot dito, daot dire. Unya kasagarang daoton, kita pong mga dili Kristohanon. No? Kitang mga Kristohanon. Ang kasagarang dauton mga kaigsunan, kitang mga Kristohanon. O kinigi pasidaana sa atong Ginoong Hesukristo dito sa Mateo Kapitulo 5, 11 ug 12. Butang-butangan ka. O niya, dauton ka. Pasanginlan ka. Dunay panahon mga kaigsunan, gamay pa ko sa una. Gamay pa ko sa una. Naanay mga magwawali. Siyempre nagdako ko sa Kristohanon nga pamilya. Ang akong papa magwawali. Unya mga barkada sa ako ang pamahan sa una, kasagaran mga pastor. Sige sila bayloanay mga mensahe aron pagdasig, pagligon. Doon na sila meeting pagaymuon. Unya tumbaya sad ko dito, minaw sad ko. Ya doon ay mga tao nga muingon nga, kanang mga pastor, ikapulo ra man ay giapas ana, madato ra na sila, mahitungod sa kinapo. Sa sige ko og paminaw, mura wa ko kakita sa ilang gisugilon. Kay dugay naman ni na pastor akong papa, wa man madato sa ikapo. Mura man og nagkalisod manggani mi kay atong panahon na mga kaigsunan, kami goy mo pakaon sa mga tao nga musimba sa Ginoo sa tigumanan nga gitukod sa akong amahan. Sa ako nang gihisugilon mga kaigsunan, moingon gyud ko nga dili lalim ang kinabuhi sa mga pastor. Kay pastor gud akong papa. Kaming mga anak sa amo ang amahan, kami suguon sa inahan namo mangalot og amote, or dili gani amote bisol, og dili bisol kamuting kahoy, og dili gani kamuting kahoy saging. Unya atong panahon na moingon gyud ko nga murag abudansya mi anang mga pagkauna sa sa laing pulong gitawag na siyag mga gulotmon, kanang saging, bisol, kamuting kahoy, amote. Unya mo nay puli-pulihon na mugkalot matag Sabado para ini ka Domingo ipaniudtos mga tao. Nya amban butangan pag yung naglubi, lidgiron, perting yung langaya. Nya para ragyod ang mga tao mga kaigsunan, dili pod mag-antos human og wali ni Papa, kay umagwali ni Papa untop mapug alas 12. So diretso nagpaniudto. Nya lo istorya isa mamauli ang mga tao. Ni asa man na sige ko pangutana mga kaigsunan, asa man na dato si Papa sa ikanapo? Kami may mupakaon ani. Wala ragyod ko mga kaigsuonan, kay sa una manggod bata pa ko, grabe kong tabiana. Karon nga ako na'y nagpastor, kanang mga pulonga wa gyapon na mawagtang. Nagyapoy maingon, nadato na kay tungod na sa ikanapo. Kabalo ba mo mga kaigsuonan, insakto gyud sila makadato ang ikanapo. Since nga sa una wa ko maghatag ikanapo pertigyong lisura.
Pero sa dihang naghatag kog ikanapo, ang akong ikanapo ako nang gihatag. Wala na ako nagastuha, wala na ako nakauna, wala na ako na ipanindot sa ako ang kaugalingon ug sa akong pamilya. Never na akong gikuhaan og bisag piso ang akong ikanapo. Kabalo ba mo? Tinuod gyud kanang giingon nila nga ang ikanapo makadato. Kung dili man makadato, makaparahuhay. Kay sukad nga mihatag ko sa akong ikanapo, wala na ko gamita, wala na ko gastuha. Nakit-an ako nga gipanalanginan ko sa Ginoo. Muangkon gyud ko ana. Kay sa una, makakita ko og trabaho, kalisod gyapon ang padulngan. Muna bitaw sa akong pamilya, strikto gyud ko mahitungod sa among ikanapo. Sukad nga wa gyud namo gastuha o kauna ang among ikanapo, gipanalanginan mis Ginoo. Kay saad man gyud na sa Biblia. Usa ka problema sa Kristohanon mao ni. Weak ang Kristohanon sa paghatag og ikanapo. Pero sayon ang pagdawat. Nga kitang mga Kristohanon, kabalo naman gyud unta sa prinsipyo sa Dios. Sa Old Testament to New Testament, kabalo naman gyud ta. Yes. Kabalo na ta. Ang prinsipyo sa Dios, bulahan ang naghatag kaysa nagdawat. Dunay usa ka pastor mga kaigsonan, nagchat siya nako, sa pastor, pwede ba ako manghulam o kwarta? Kay among ipa-check up ang mong anak na akuros kalison. Ako siyang gireplyan, dili na kinahanglan kang muhulam. Tungod kay pastor kag alagad kas Ginoo, kailaman mi. Usa ka sa angayan og takos sa iya sa Dios nga giputang o gipiyal kanako. Ako siyang gi replyan. Kay sukad masukad, since nga nakasabot ko sa pamaagi sa Dios ug ako ning gitikang gilakaw ang mensahe sa Dios. Ang misaksi sa pagkamatinud-anon sa Ginoo sa amo ang pagpuyo, akong asawa ug ang ubang mga tao nga nagmatinud-anon. Muna nga, moingon ko nga, ang problema lang sa Kristohanon mao ni. Daghang mga Kristohanon nga ming tuo, pero wala mo buhat. Labi na kung naas panginhanglan. Labi na gyud kung maghari na ng kaibog. Daghanang mga butang nga kikaibgan. Dili gyud ka kahatag sa imong ikanapo. Bisan kami, ako ug akong asawa, kung wa pa mi maghatag ug wala pa namo ihatag ang among ikanapo, amo ra gikaon, mga igsoon, di ko kakita sa panalangin sa Dios. Magkalisod gyud mi. Tinuod na, magkalisod gyud mi. Pero kay guilty kang gilakaw namo ang pamaagi sa Dios, wala namo lang tuohi, kundili buhi ang among pagtuo, among gibuhat og among giampingan. Nganong ako ning gisulti? Para inyong suwayan. Maubitaw na niingon si Jesus, mingon ang Ginoo, suway. Suway. Di ba makita ninyo nga ablihan ko ang mga bintana sa langit, mga tambuanan sa langit, buti pasabot mga bintana sa langit. Mauna nga, usa sa mga igsoon, usa sa mga problema sa Kristohanon, kulang og kaalam. Kulang gyud og kaalam. Kay ang tao nga dili kulang og kaalam, makita na sa ihang response sa mensahe sa Dios sa lihok.
Ang Dios lamang mo'y nakakita nining tanan. Siya go'y tag-iya sa tanan. Timan niya, ang Dios nga atong gilagaran, siya tag-iya sa tanan. Siya tag-iya sa kaugmaon sa atong mga anak. Siya tag-iya mga kaigsuonan, maghisgot ta, kauswagan, kanang kaharuhay, ang gihisgutan ni Jesus, pagkamadagayaon, siya mo'y makahimo, siya mo'y makahatag, anak. Ug wala niya ililong ang pamaagi. Mga igsuon, klaro kayo nas bala ang kasulatan. Pero sukad nga biktima kog pastor sad. Ultihan ta mo mga kaigsunan, na biktima sad kos pastor. Na ay pastor nga grabe nga among gitabangan. Gipalitan na mog motor, ikuhaan na mog lisensya. Nag-inamutay, nagtinabangay mi. Sa dihang nananuoy lisensya na nay motor, nagbinuang. Nagsigi ng loog duwa as computer. Sakitan ko eh. Pero wala ko mo pabilin sa kasakit. Ngano man, ang Dios nakakita nato. Nagtudlo siya nato. Muna nga, usa sa akong gihimo mga kaigsuonan nga ako nakita sa Biblia, padayon. Ug walay tay laing atimanon. Ang tao nga tinud-anay nga nanginhanglan. Timan-i mga kaigsuonan, dili tanang tao nga tinud-anay nga nanginhanglan sa pulong sa Dios. Kay dunay mga tao nga wala magpakabanak sa pulong sa Dios. Kay kung tinuod pa nga ang tao tinud-anay, nakaila siya nga, nakasabot siya, nakatugkad siya nga wa say laing gikinahanglan ang pulong sa Dios. Iyan ang ikinabuhi. Pero daghan kayong mga Kristohanon nga wa magkinabuhi sa pulong sa Dios. Ang tao nga Kristohanon nga tinud-anay nga nagkinabuhi sa pulong sa Dios, hawason gyud na sa kalisod. Saad man na sa Dios. Kung unsa ang gibuhat sa Dios sa unang mga katawhan nga mao ang mga Israelita, gibuhat usab na sa Dios sa iyang mga katawhan karon diha kang Kristo Jesus. Kay nahimo man tang katawhan sa Dios pinaagi kang Kristo. Ang mga Israelita nahimong mga katawhan sa Dios pinaagi kang Moses, iyang gigamit nga instrumento si Moses aron ang mga Israelita makalingkawas gikan sa pagkaulipon sa Ehipto. O gisaaran og dapit nga mao ang Kanaan nga wala nay kalisod. Pero dili tanan nga mga Kristohanon nga naluwas gikan sa Ehipto nakasud sa yutang saad. But ipasabot nakasinati sa panalangin sa Dios. Kay ngano man naluwas na sila pero bagulbulan man. Reklamador ang uban, hambugiro. Imbes mo submitar sila ni Moses, ilan hinuong giaway si Moses. Doon ay mga Kristohanon nga gitudluan, gisakripisyohan, giampo. Pero sa dihang makakaton, giaway hinuon nila ang nagtudlo og nagampo nila. Ayaw tuguti nga usa ka. Kay unsay imong gibuhat, imo nang anihon. Mao na nga sa akong kinabuhi, mga kaigsonan, sumala sa gipakita sa sulat ni Apostol Pablo, number 1 nga gikinahanglan sa tao kaalam. Kaalam nga langit nun, dili kaalam ang yutanon. Kay duha ka klaseng kaalam ang gisgutan sa Biblia. Kaalam nga kalibutanon, kaalam nga langit nun. Ang kaalam nga kalibutanon gipaila, labaw nang gipaila ang kaalam nga langit nun. Ato usad nga i-review kining duha ka klaseng kaalam. Santiago, mga igsuon ko sa Ginoo sa Santiago. Santiago Kapitulo 3. Naghisgot na siya og kaalam. Duha ka klaseng kaalam. Ingon siya dinhi,
Versikulo 13, Santiago Kapitulo 3. Kung diha kaninyo may maalam o masinabuton, kinahanglan ipakita niya kini sa iyang kinabuhi pinaagi sa mga maayong buhat nga inubanan sa pagpaubos. Kanus aman ta makatugkad sa atong kaugalingon nga naatay pagpaubos kung walay mga pagsulay. Naagani kay mga pagsulay sa imong pagkakristohanon. Diha nimo kana bitawng time na nimo nga imong pamatud-an nga naa kay pagkamapaubsanon. Ingon sa dinhi versikulo 14, apan kon sa inyong kasing-kasing anaang hilabihang kasina kahakog kanang kasina tigpangumpara man na kanang makakita na gani ka nga murag magni huswag iyang igsuon, imong igsuon, murag malain bitaw ka, murag maguol ka, murag kang mabugatan, kasina man na. Tuduan ta mo sa kinaiya sa kasina. Kung makakita ka sa imong igsuon nga gipanalanginan sa Dios, unya murag kag maglagot ba, nya murag kag magduda, kasina na siya. Pero kung makakita ka sa imong igsuon nga magipauswag sa Ginoo, gigamit sa Ginoo pag-ayo, unya malipay ka, di na sa kasina. Kahakog, ayaw pagpakasala, batok sa kamaturan, pinaagi sa pagpasigarbo sa imong kaalam. Ang maong matang sa kaalam, dili langiton, kung dili kalibutanon, dili Dios non, kung dili yawanon. Diin ana ang kasina, pagpaninguha alang sa kaugalingong kaayuhan, lamang, ana usab ang kasamok, ug tanang matang sa dautan, apan ang kaalam nga gikan sa langit una, putli, makigdaiton, maaghop, mahigalaon, maluluyon, maayog binuhatan, dili usab kini pilian og dili tigpakarinon ato ning pisa-pisahon. Kay dunay mga siguro mga huna-huna nga ma-miss ani nga minsay kung dili nato ni pisa-pisahon. Apan ang kaalam gikan sa langit una sa tanan putli. Putli og una-una, putli og kasing-kasing. Ang makatugkad lamang ani ang Dios. Walay makatugkad. Bisan pa ang imong bana, di na katugkad sa imong huna-huna, sa imuhang kasing-kasing. Putli bakag dili. Ang bugtong makasusi og makatugkad, makakonfirm nga putli ka. Putli ta. Mga kaigsuonan, putli ta huna-huna, putli kasing-kasing, ang Dios lamang. Ang Dios ra gyud mo'y makatugkad nga putli ta og huna-huna putli kasing-kasing. Dapat kitang mga Kristohanon paningkamutan nato nga putli ta kanunay atubangan sa Dios, dili sa atong isig katao. Importante gyud sa mata sa Dios. Naa makas imong trabahoan, nag-inusara man ka diha, naa makas imong negosyo, bisag asa ka, bisag asa ta. Siguruhon nato nga sa atong nahuna og sa atong kasing-kasing putli ta. Ayaw ipakita sa tao nga putli ka, ipakita sa Ginoo. Versikulo sunod, makigdaiton, dapat na atay pakigdait una sa tanan sa Dios. Na atay pakigdait, na atay maayong relasyon sa Dios. Kay diri sa kalibutan, bisan sao na to build og maayong relasyon, doon nagi mga taong di gyud po na makigrelasyon nimo. Bisag ikaw ug ako gitudloan ta kung kinsaray angay natong tukuran og relasyon. Dili tanan pwede natong himuon paningkamutan na mahimo natong barkada. Mao bitaw nang nakokompos ko mga kaigsuonan, pilia ang imong higala. Kay pataka ra ka og build og pakighigala sa mga tao, matakdan ka. Pilia ang imong higala nga dunay Kristo. Versikulo sunod diin dinhi, maaghop kanang maayo. Kinahanglan maayo ka atubangan sa Dios. May kang musunod, may kang mubuhat sa buhat ni Jesus. May kang mutuman. Mao man ay taong maayo. Walay reklamo. Walay balibad. Kay ang tao nga maayo atubangan sa Dios mga kaigsuonan ko sa Ginoo kanang maaghop ba. Dili gyud na bagulbulan.
Di mahigalaon. O niya, kining pagka mahigalaon mga kaigsoon na mabitaw na niingon si Jesus, dili ko na kamo tawgong ulipon, tawgon ko na kamong higala. Dili biya pwede pod mga kaigsunan nga kining pulong mahigalaon magpataka na lang tag pangitag higala. Tanang tao ngisi. Ngisihan nato, tanang tao ismailan nato. Doon na ba mga tao nga masuko kung imong ngisihan? Doon na ba mga tao masuko kung imong ismailan? Ang pulong mahigalaon mga kaigsunan nagpakita na sa nindot nga kinaiyag batasan. Una sa tanan, sa tubangan sa Dios. Maluluyon, dapat doon na kay kahingawa sa mga buluhaton sa Ginoo. Kay kumayong kang maluluyon kasi mo si katao pero napasagdan nimo ang buluhaton og trabaho sa Ginoo, nagpakita ra kang tao. Wala ka magpakita ngadto sa Ginoo. Dapat mga kaigsuonan, maluoy ka sa simbahan, maluoy ka sa trabaho sa Ginoo. Una sa tanan, unahon nato ang Dios. Maluluyon. Tinuod ba ta nga maluluyon ta? Ang atong Biblia diha ato bang gikaloy ana? Naluoy ba ta sa Biblia or naluoy ta sa cellphone? Mas gipalitag kaber ang cellphone kaysa Biblia. Doon na ba kay kaluoy sa mga butang nga gihatag sa Dios, nga gikan sa Dios nga para nato? Kasagaran aning pulong maluluyon, kasagaran sa ubang huna-huna nakapuntarya katong mga taong naas kalisod. How about sa buluhaton sa Ginoo? Na ba kay kaluoy? Kasagaran mga kaigsuonan sa taos kalibutan pagpakitang tao parang politiko. Sa ganitong naas kalisod. Dili tanang tao nga naas kalisod. Nanginahanglan og tao. Kay dunay mga tao nga naas kalisod, walay laing gikinahanglan ang Dios. Kay nganuman, walay laing makahaw-a sa kalisod ang Dios lamang. Kung kanang tawhana na naas kalisod, kung masinugtanon siya, mapaubsanon siya, mapailubon siya atubangan sa Dios, kaluy-an na sa Dios. Daghang mga propeta diha sa Biblia nga grabe ng kalisod, lisod na ang ilahang kinabuhi. Apan sa dihang nakit-an sila sa Dios nga mapaubsanon, mapailubon ug wa gyud mo bulag, wala mo biya sa Dios. Giluwa sila sa Dios. Munang kung ikaw na akas kalisod, ipakita na wa kay laing gikinahanglan ang Dios. Pag maluluyon, dapat mubati ta dili lamang sa tao mga kaigsuonan. Dapat sa trabaho sa Ginoo. Sa ako nang gikaingon, daghang mga tao nga Kristohanon naluoy sa mga tao, naluoy sa mga butang nga para sa tao, pero wala maluoy sa trabaho para sa Ginoo. Sa ako nang gikaingon kaganina, naluoy ang tao sa cellphone, pero wala yun maluoy ang tao sa Biblia. Buti pasabot, kanang pulong pagkamaluluyon, doon na tayo gi-response anak dapat. Doon na tayo gibuhat ba? Doon na tayo aksyon. Dili man na makita sa pulong lamang kanang pulong pagkamaluluyon. Dapat doon na tayo gitrabaho. Kung naluoy ka sa mga buhat sa trabaho, buhat sa trabaho para sa tao, dapat mas maluoy ta sa trabaho para sa Ginoo. Sa pagwali sa mayong balita, mga panginahanglanon diha sa simbahan, dapat naluoy ta. Mayog binuhatan. Kining maayong binuhatan mga kaigsuonan, daghang mga tao nga maayog binuhatan nga to si katao, pero dili maayog binuhatan atubangan sa Ginoo. Una sa tanan mga kaigsuonan, kining maong pulong nagisgutan ni Apostol Santiago nga tinuod nga kaalam, dapat ang Dios maoy unang makakita. Maubitaw na ang ingon si Jesus, apan dabaw sa tanan unaha ang Dios. Unaha ang Dios.
ug pag kinabuhi uyon sa iyang kaubuton. Pero unsay gibuhat sa tao? Ang uyon sa iyang kaugalingon, pagpakitang tao. Usa sa angay natong tukion og eksaminon sa tong kaugalingon, nagpakabana ba ta sa trabaho sa Ginoo? Kay kung nagpakabana ta sa trabaho sa Ginoo, giuna na to ang Ginoo. Nibati tag kaluoy sa trabaho para sa kahimayaan sa Ginoo. Dili usab kini pilian. Kumusta naman ta? Dili ba ta pilian sa mga buluhaton diha sa simbahan? Unya, dili tigpakoreng nun. Dili pagkitang tao lamang. Unya, niingon din ang pagkamatarong mao ang bunga sa binhi nga gipugas sa mga makigdaiton diha sa kalinaw. So kitang mga Kristohanon, sultihan ko kamo. Dili malipay ang Dios nga pakitang tao rata. Samar sa kibuhat sa mga parisiyog sa Sadiseo ug sa mga magtutudlo sa balaod nga maayo kaayo sila atubangan sa mga tao. Pero dili di ay maayo atubangan sa Ginoo. Akong advice mao ni, ug ako nagtuo nga gikan ni sa Ginoo. Dapat unahon nato nga atong ipakita sa Ginoo, dili sa tao. Maunay tinuod nga kaalam. Maunay giingon diha sa Kolosas mga kaigsonan, Kolosas kapitulo 4. Ingon siya dinhi sa versikulo 5. Uban ang kaalam pagmatngon kamo sa inyong kagawian at ubangan sa mga dili magtotoo ug pahimusli ang tanang higayon nga naa kamo uban kanila. So nakadungog naman ta, nasayod naman ta unsa ang langit nung kaalam, maotoy atong barugan sa atubangan sa mga dili magtotoo. Dapat concern ta sa trabaho sa Ginoo kay sa panahon nga sila mahimo na usab nga magtotoo, ilang makit-an ug makatunan ang atong nakatunan. Nga wala tay laing gitinguha, wa tay laing giuna sa tanan. Ang paghatag sa ato ang maayong pamatasan sa tinuod nga hunahuna, una sa tanan. Naningkamot ang matag-usa nga wali laing makakita ni ining tanan. Una sa tanan ang Ginoo. Dapat tuata sa Ginoo, sa mata sa Ginoo, sa atubangan sa Ginoo, naningkamot. Dili dapat maningkamot ta sa mata sa mga tao. Aron mga kaigsuonan, malipay og mahimaya ang Dios sa atong pagkakristohanon. Nga nagpakita nga doon natay kaalam, bantayan nato ning atong mga kagawian, kanang atong linihukan, ato ang mga aksyon or mga trabaho. Sa panahon nga atong trabaho nga Kristohanon, ang mga tao nga dili magtotoo makakita ini, mabless na sila, malipay na sila, moingon na sila nga, wow, tinuod gyud diahin, lahi ra gyud ang mga Kristohanon. Dapat kitang mga magtotoo, dili gyud ta makit-an sa mga dili magtotoo nga bisyoso. Kung kitang mga Kristohanon, tinuod tang Kristohanon, una sa tanan, makit-an ta sa Ginoo nga nagkinabuhi ta sa mensahe sa Ginoo.
Kay kung ang Dios nakakita, dito tananing kamot kanunay sa Dios, nga makit-an ta sa Dios, dili usab na malilong sa mga dili magtotoo. Kay kung ang usa man kog kakristohanon mao ni, naningkamot ra siya para makita sa iyang isig ka tao o kaha sa iyang isig kakristohanon, dili sa Ginoo. Ang problema katong dili magtotoo, mahimo unya tong kristohanon, unya magkaabot mo kay nahimo tong kristohanon, unya ikaw nahimo kang kristohanon, unya ingnon ka nga mao maning tawhana nga nagsige rag bisyo, kristohanon di ay ni. Kay ngano man mga kaigsuonan, naamanggoy mga kristohanon nga wala maning kamot nga makita siya sa Ginoo. Dapat kung naningkamot tas atong kagawian, nagamping tas atong kagawian, atubangan sa mga dili magtotoo, una natong buhaton mao ni paningkamutan nato nga makit-an tas Ginoo. Karon og hangtod sa pag-abot sa Ginoo, bisag asa ta naamang kas merkado, trabahoan, naamang kas imong Pinoy-anan, naamang kas imong simbahan, naamang kas imong eskwelahan, naamang ka bisag asa kang lugara, ibutang sa atong hunahuna, ibutang sa atong kasing-kasing, dunay Dios nga nagtan-aw nato, dunay Dios nga nakakita nato, dunay Dios nga nagmonitor nato. Ayaw ipakita sa tao, ipakita sa Dios. Kay damor natong ipakita sa Dios, hinumdumi ni makit-an gyud na sa mga tao, labi na sa mga dili magtotoo. Pero kung ipakita lang nato sa mga dili pod magtotoo nga maay katag kagawian, niingon man sa Biblia nga uban ang tanang kaalam pag matngon kamo sa inyong kagawian at ubangan sa dili magtotoo, murag dili man ni magtotoo. Kuan gyud, lihok yung tagsakto para daygon ta sa mga dili magtotoo. Ayaw, pakitang tao raman na. Maatubangan man sa dili magtotoo, maatubangan sa man sa magtotoo, sa kinsang tao, ayaw ipakita sa tao, kundi ipakita sa Ginoo. Siguroho nato nga ang Dios unang makakita sa atong panggawian. Kay kung maunay atong gipaningkamutan sa atong pagpuyos kalibutan, di gyud na mahitabo nga di na makitaan sa dili magtotoo. Muingon gyud na nga sakto gyud ay. Lahi gyud ay ning tinuod nga Kristohanon. Kay kanang mga dili magtotoo hinumdumi mahimo na silang magtotoo. Moabot ang panahon nga mahimo na silang magtotoo. Unya kung ikaw Kristohanon mga kaigsuonan, nagsigira kag bisyo, usapod sa mga problema nga nung dunay mga taong nagsigig bisyo, kulang rapod og pagtudlo. Sa magod nako sa una, kulang og pagtudlo. Kay sa unang panahon, Kristohanon ko, wala man pug kaayoy mga pagtudlo nga sama niini. Kayon uyon-uyon ra mapod ang mga magwawali sa unang panahon. Gani ang ubang magwawali sa unang panahon, magampo pa dihas baylihan. Moampo pa diha sa sugalan, labi na sa tabuan. Moingon pa ang ubang mga magwawali, amahan panalipdi kining amo ang tigom karon, bisan pas amo ang pasiugda nining kulo kandidata, tanang mga tao nga ning tambong sa panahon nga naibayli, sa panahon nga dunay nga buluhaton kalihukan, sama sa sabong, sama sa sugal, at hantak, panalipdi Ginoo. Napay mga magwawali sa una nga moampog baylihan. Pero dili di ay na maoy insakto sa atubangan sa Dios nga atong ilagaran. Pakpakitang tao nga Dios noon lang. Mao na nga sa panahon nga, for example, ako nga Kristohanon, unya wala ko maningkamot nga makit-an ko sa Dios nga naay langit nung kaalam. Wala na ako gamita ang langit nung kaalam.
Mga igsuon, ang may tabo magud ana, kung panalitan ako, wala ko maningkamot nga makitaan ko sa Dios, kinahanglan naningkamot lang ko nga makitaan sa tao. Pag makakita ko nga wala ni Kristohanon dire, puro ni mga taong dili magtotoo, amo sabay ka sa dili magtotoo. O niya ang problema ana katong mga dili magtotoo mahimo tong Kristohanon. Nya mabalaan ka nga dugay ra day kang Kristohanon. Madasig ba to sila? Dili. Mura to sila maluya. Maingon to sila nga, mura man na is Japon. Kaning tawhana, murag dugay na kaining Kristohanon, bisyoso ra man gyapon. Prehara di ay. Muna usa sa mga mensahe karon mga kaigsonan, ingon nga kita Kristohanon. Dili na to ipakitang tao nga kita Kristohanon. Dapat bisan asa ta. Wa tay laing ibutang sa atong nauna nga dunay Dios nga nagtan-aw sa toa. Kay dunay gani naagani ni sa atong nauna nga bisag asa ta, dunay Dios nga nagtan-aw sa toa. Dios ang nagmonitor nato. Di gyud na mahitabo nga di na makitaan sa dili magtotoo. Makitaan gyud na sa mga dili magtotoo. Maunay angay natong buhaton aron mahitabo ning bersikulo 1. Versikulo 5. Uban ang kaalam pagmatngon kamo sa inyong kagawian at tubangan sa mga dili magtotoo. Og pahimusli ang tanang higayon nga naa kamo uban kanila. So arong mahitabo ni siya, ibutang nato ni sa atong nahuna o sa atong kasing-kasing. Dunay Dios nga nagtan-aw sa toa. Dunay Dios nga nagmonitor sa toa. Og magtan-aw, magmonitor ang Dios sa atong nahunag sa atong kasing-kasing. Para mahitabo ni siya. Di man ni mahitabo kung dili na maoy ato ang dili na maoy ato ang dawaton, dili na maoy atong sabton. Sugod karon mga kaigsuonan, ibutang gyud sa imong nauna. Ibutang nato ni sa atong nauna nga dunay Dios nga nagmonitor nato, dunay Dios nga nagtan-aw nato. Dili malilong sa Dios unsay naa sa atong nauna, unsay naa sa atong kasing-kasing. Ampingan nato. Ikinabuhi na to ang mga mensahe sa Dios. Dili kay pakitang tao lang. Maniid ka dito sa imuhang lugar nga, puro ra gyud ni dili magtotoo. Ipakita sa Ginoo dili sa tao. Para kining maong bersikulo 5 mahitabo gyud ni imong pagkakristohano. Ingon sa dinhi sa 6, kinahanglan nga ang inyong sinultihan kanunay makapahimuot ug makadasig aron makatubag kamo sa husto nga mangutana kaninyo. Makapahimuot ug makapadasig. So ikaduha, makapahimuot ug makapadasig ang atong sinultihan. So unsa may angay natong buhaton aron makapadasig, aron makapahimuot kanunay labi na sa mga dili magtotoo. Kabalo ba mo? Unsay angay natong buhaton? Papuy-on og paharion og pun-on ra gyud nato atong nauna sa pulong sa Dios. Kay kun unsa gani ang naa sa nahuna ug unsa gani naa sa atong kasing-kasing, kung pulong gani na sa Ginoo, mugawas gyud na siya. Mugawas gyud na si mong baba. Unsa may mga pulong sa Dios? Unsa may mga mensahe sa Dios nga dapat mugawas sa atong baba? Ayaw panimalos. Ayaw buhati og dautan ang mga tawo nga nagbuhat og dautan. Makit-an gyud na. Mao nang usa sa mga gikinahanglan gyud. Pun-o nato ang atong nahuna ug ang atong kasing-kasing sa mga mensahe sa Dios. Unsa may buhaton? Maminaw ta sa mga wali nga puno sa pagtulunan sa pulong sa Dios. Dili kay maminaw pug kapataka ra pud tag paminag wali, kay doon na may mga wali, mga kaigsuonan nagwali lang sa ilahang relihiyon, pagdaot pod sa ubang relihiyon. Na may mga wali nga inana, na ay mga wali nga nagdaig lang sa iyang kaugalingon, nagdaot pod sa ubang kaugalingon.
nagpakita nga busy kayo ang kaugalingon, unya ang uban wa pod mabisi sa trabaho para sa Ginoo. Ang akong advice mao ni, og ako nagtuo nga gikan ni Ginoo, aron mapuno ang atong nahuna og ang atong kasing-kasing sa mga mensahe sa Dios. Dili ta musugot nga maminaw ta sa mga wali para ras karatula, para ras relihiyon. Dapat minaw tag mga wali nga gikan gyud sa Dios. Aron makadungog ka kanunay sa mga mensahe sa Dios, mao ni buhata. Pagtuog Biblia, dayong i-Bible study sa mga dili magtotoo. Pero kung magtuon kag Biblia, for example, ni eskwela kag Bible school, unya nakahuman kag Bible school. Sa dihang naghuman kag Bible school, na anak kay nakatunan sa Biblia, gipangita nimo ang imong isig ka estudyante sa Bible school. Tapos maoy imong walihan. Magwali ta dire. Kay ikaw estudyante biya ka sa Bible school. Ikaw sad na estudyante sa Bible school, mag-Bible study ta. Mag-Bible study ta. Murag pareho ra mo nga naglantawg salida ba? Nga nanugid ka sa imuhang nakita ang salida, sa imo ra pong isig ka tawo nga nakakita pod sa imong gilantawng salida. Unsa may mahitabo ana? Magtigianay ra mo kinsay maayo mo tan-aw. Nasabtan? Mao nay problema sa mga Kristiyano ni. Mangita og asa ganitong murag Kristohanon. Kani group chat nako ni, mag-Bible study ko ani. Kani Kristohanon na nito hana. Bible study ta. Ya pareho na mong nakabalo sa Biblia. O sa may resulta ana? Naaba mo'y makuha ana? Wala. Pero kung mag-Bible study mo, mag-Bible study tas mga taong way kalibutan sa Biblia, damurtang makadungog sa Dios. Ngano man magampo man ka, Lord, unsa na po'y sunod na akong itudlo, Lord? Makigsulti ka sa Dios. Dadon nimo ang pulong sa Dios ngadtos mga tao nga nanginahanglan sa pulong sa Dios. Kay dunay may mga tao nga wala na manginahanglan sa pulong sa Dios, puno na sa pulong sa Dios. Ang gikinahanglan ang pag-apply na lang, ang pagkinabuhi na lang. Unsa may gipakita sa Biblia sa tao nga tao nga nag-apply o nagkinabuhi sa pulong sa Dios? Di ba? Katumang mga tao nga naay nakatunan o gisugilo nila ang ilang nakatunan sa mga taong walay nakatunan. Mao bitaw na niingon dinhi nga kinahanglan nga ang inyong sinultihan, okay? Uban ang kaalam pagmatngon kamo sa inyong kagawian at ubangan sa mga dili magtotoo ug pahimusli ang tanang higayon nga naa kamo uban kanila. Ang problema mga kaigsuonan, mahitabo ang mga Kristohanon, for example, human na mo og Bible study, human na mo og graduate na mo og Bible school. Unya ang imuhang classmate na adiri sa pikas karatula, nya diri pod pikas karatula, diri pod sa pikas karatula. Unya nag Bible study hay mo kay puro lagi suwito nas Biblia. Unsa may inyong makuha ana? Na amoy makuha ana? Wala. Kung naatay nakatunan tungod kay nagtuon tas bala ang kasulatan, dapat itudlo na to ngadtos mga tao nga wa gyoy nakatunan. Ako malipay ko nga na ako'y mga estudyante nga may
Maingon sila nga, pastor, gi-invite ko wali sa eskwelahan. Wow, nindot no? Gi-invite ko pag wali sa mga dili magtotoo, pagkanindota mga kaigsunan. Pero kung moingon akong estudyante nga, pastor, gi-invite ko pawali sa akong isig ka sa akong classmate. Iko nga, naunsa man di itong classmate, inyong classmate. Magtotoo naman to, nahimong dili magtotoo. Mao na niingon ang Biblia, kitang mga matarong para sa dili mga matarong. Para ang lawas ni Kristo mudako, mudaghan ang mga Kristohanon. Unsaon pagdaghan sa mga Kristohanon? Kung kitang mga Kristohanon, nag-indigay rata sa atong nakatunan sa Biblia. Kining maong mensahe ang gisentro ani mga Kristohano. Mao na nga pahimangno matud pa ni Apostol Pablo. Dapat kitang mga Kristohano ng atong instrumento, ang atong pagka-Kristohano nahimo ni siyang instrumento aron ang mga dili Kristohanon mahimong Kristohano. For example, ako nga pastor. Unya, makakita akong mga pastor. Unya, pagkahuman, akong agnihon. Magtuon ta. Magtuon ta Bible. Bible study ta, pastor. Bible study ta. Paglaing kay paminaw, no? Imbis mag-inampo ay. Mura ba og mga graduate na college bitaw, graduate na college na. Niya imong agnihon ng mga college graduate. Ingnon nimo, group chat ta mga kamo kay ikaw college naman ka. Group chat ta kay mag-Bible study, magkuan ta, magtuon ta og 1+1. Kabalo naman na sila ana. College na gani. Unsa may buot na kong ipakita? Ikaw nahimo kang tinun-an para ka sa mga dili tinun-an. Kabalo ko nga sa imong lugar daghan kaayong wa pagani. Kabalo unsaon pagbasa sa Biblia. Unsay sunod sa Genesis, unsay sunod sa Mateo, wa gani na sila kabalo. Na adi ay nay old o new. Kanang mga tawhana mao nay Bible study he. Unya mo na i-post sa social media, malipay ang Ginoo. Kaya alang nako mga kaigsuonan, na nataros katapusang panahon eh. Yes, ako nagtudlo ko og pulong sa Ginoo. Doon ako'y mga estudyante. Akong gidasig ang mga estudyante, kung kamon mahimo nang magtutudlo, doon na mo'y gisangyawan. Kalipay na ako, nga doon na mo'y madala sa tiilan sa Ginoo. But ipasabot, kanang doon na mo'y madala, mga taong wa pagyud sa Ginoo. Kaya di man nato matawag nga madala katong tao nga nanas tiilas Ginoo. Nganong inani ang ako ang wali karon? Kay pahimangno ni siya. Dapat ang atong pagkakristohanon una sa tanan naa sa tong kasing-kasing nga kitang mga Kristohanon alang ta sa dili mga Kristohanon. Sama sa giingon sa Biblia nga ang mga matarong para sa dili mga matarong. Aron mahimo tang epektibo, dili ta magpakita ang tao nga swito na kaayo ta ngadto mga taong swito nas Biblia. Ipakita nato sa Ginoo. Bisag asa ta.
Kay damor tang makitaan sa Dios, 100% nga makitaan po ta sa dili magtuto. Ako nagtuo nga sa inyong pagpamalandong, doon na mo'y nasabtan. Ug sa inyong nasabtan, inyo nang ma-apply samtang naapatas kalibutan. Usa nga akong i-dasig ninyo aning maong pahimangno ni Apostol Pablo, mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Patas-i ang imong oras sa pakigsulti sa Dios. Patas-i ang imong oras sa pakigsulti sa Dios. Dili kay nahurot ang imong panahon sa pagkatubang sa mga tao nga swito na sa pulong sa Ginoo. Patas-i ang imong oras sa pagkikisulti sa Dios, pagdaig sa Dios, pag-awit sa Dios, awiti ang Dios. Daiga ang Dios. Patas-i ang imong oras sa pagbasag Biblia. I-bless ka. Dunay kay maani. Dunay resulta ang imong kahago. Akong prayer mao ni, ilab nato ang pulong sa Dios nga nas Biblia. Og sa imong pagkat-on, pagtuon, ayaw ipakita sa tao, ipakita sa Ginoo. Mag-ampo ko, amahan namo nga Dios nga makagagahom. Salamat Ginoo sa imong pahimangno. Salamat o Dios sa imong pasidaan. Salamat o Dios sa imong mga pulong. Nga imo kaming gitudloan ug imo kaming gipahinumduman. Aron ang among mga sakripisyo dili mahimong kawang. Salamat o Dios nga imong gipaabot kanamo ang unsay angay namong buhatog paningkamutan samtang naapamis kalibutan. Aron kami makadawat ug makasinati sa imong mga pulong nga kami imong panalanginan. Kay wala kamo anhi sa kalibutan Ginoong Hesus aron kami magantos, kundi aron kami makabaton og kinabuhing madagayaon. Kung doon na may mga pag-antos nga among masinatian, tungod na sa among pagsunod kanimo, tungod na sa pagkinabuhi namo sa imong mga pulong ug dili sa among kagustuhan. Salamat o Dios nga imo kaming gipanalanginan nga sa among nakatunan ug sa amo ang nadunggan, amo kining ma-apply samtang buhi pa kami sa kalibutan aron sa ingon nga kami moatubang sa hukmanan. Excited kami tungod kay dili mangyud makawang ang unsa may among nahimo samtang nangalagad kami kanimo. Padayon ka magagunit kanamo ug panguluhi kami kay wala may mahimo kun wala ka. Among isalig diha kanimo ang tanan. Itugyan namo diha kanimo ang tanan. Dungog mga pagdaig, pagpasalamat diha lamang kanimo sa ngalan ni Hesus. Ang tanang Kristohanon magingong. Amen ug amen. Kini yung igsuon, Pastor Gideon mo ingon na usab sa atong programa, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong sa Dios atong kinabuhi, ang pulong sa Dios maoy atong kinabuhi. Uban sa ato ang mga listeners sa 101.3, ang Dios magpanalangin kanato. Og sa ubang mga FM station nga nag-hook up nini mong programa, I declare blessing, blessing in Jesus name. Ang blessing mao ni matuman nato ang pamaagi sa Biblia. Mo na'y tinuod nga blessing. Bye-bye and God bless. Nag-aawit kanimo Amahan Jesus, magahalay magapagdahin, mag-aawit kanimo Amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo.
among pagdai kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdai kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah.